gospel today, the apostles approached Jesus and requested him to help them increase their faith. We can draw 2 points from this gesture. First, it is a humble gesture, a humble acceptance that the lack of faith. And second, it is an acceptance that they have also to do their part, to do their responsibility in nurturing their faith. So kining duha ka butang ang atong pamalandungan. First, acceptance of humility, that they need more faith. Kaduha, their responsibility to nurture their faith. Ang ato ang presumption that the apostles have strong faith in Jesus. That's our perception. Atong nahunag gyud kini mga apostoles, lig-on gyud ang ilang pagtuo pagsalig sa Ginoo. Pero atong nadungog sa ebanghelyo, they acknowledge na sila kulang ang ilang pagtuo. Munang nihangyo sila, dugangi ang among pagtuo. Nganong ningon ko nga humble acceptance? It's because kanabitang nakita nila nga ang mga pagtulunan ni Kristo dako nga hagit. For example, katong paghigugma sa kaaway, kung sila dili kumbinsido, wala sila mituo sa pulong ni Jesus, dili yun nila buhaton. And they acknowledge nga kulang pagyud ang ilang pagtuo. It's because doon na maging internal resistance. Dili kalikayan, kay baluta sa pagtulunan, pero deep inside us, dili kayo ta kumbinsido nga makaya nato. Mao na nga, for me, I believe this gesture from the apostles was a humble acceptance that they lack faith. Nanginahanglan sila sa panabang sa Dios, tugangi ang among pagtuo. Usay sulti ni Kristo, if you have faith the size of a mustard seed, wa man ta kakitaan nga liso, pero sumala pa sa mga batid sa Biblia, the smallest, pinakagamay nga liso. Pero kung kini itanom ug motubo, mahimong dako nga kahoy. Unsay pasabot niini mga igsuon, when we acknowledge that we need the help from God, kana siya hinay-hinay nga mutubo, mulambo. Gradually, we become stronger. Gradually, we will become a better person. Mao na nga, ang atong pagtuo, kung atong puy-an, mutubo, mulambo, ang ato ang kanang pagtuo, pagsalig sa iya. Dili pisikal, kundili, adunay kausaban sa ato ang kinaiya. Kaya ang atong pagtuo, kung ato kining i-apply sa konkreto nga kinabuhi, ang mga tao makasinati sa kaayo sa Ginoo, pinaagi kanato. Mao na nga, mao na'y pagtubo, paglambo sa atong pagtuo, na makita sa binuhatan. Mao na nga, kung doon na tay mga kinaiya nga dili maayo, nga maoy hindrance for us to grow in our faith in God, kung kita maningkamot o kanabitang naa ang kanunayng pagpangamuyo sa Ginoo nga tabangan kita, nagyunay kausaban. Though dili dayon automatic, because it is not a overnight nga effort, kundili hangtod gani sa katapusan sa atong kinabuhi. Ang mga tao makasinati sa kaayo sa Ginoo, pinaagi kanato. Mao na nga, hagit ni alang kanato nga mudawat ta magpaubos sa atong kaugalingon nga Lord, kulang pagyud ang akong pagsalig nimo, kulang pagyud ang akong pagtuo sa imuha. Kay sa panahon nga doon na nay problema,
nganong dali raman ko maluya, mawad ag gana sa pagsimba, mawad ag gana sa pagampo, murag kasurindero na. Lord, kulang pagyud ang ako ang pagtuo o pagsalig nimo, kay ngano magmahay man dayon ko nimo. Mawad-an dayon ko o kanabitawng mura bitawg nagmahay o kanang mahiubos, no? So kada nga mga butang, when we humble before God and we acknowledge, no, our weaknesses, our shortcomings, kana nagpadayag nga kita nagpaubos sa atong kaugalingon at tubangan sa Ginoo. Ug tabangan taniya nga mutubo ug mulambo ang atong pagsalig. Remember, dili untana nagabasi ang atong pagsalig sa dagan sa atong kinabuhi. Because kung maayo ang dagan, may unta, Lord, dako kayong pagtuo, pagsalig nako nimo. Thank you kaayo sa blessing. Nya matsulayan man na siya kung doon natay problema. Kung mo atubang tag mga pagsulay sa kinabuhi, the same ba nga moingon ta, thank you Lord nga gitagaan ko nimo aning problema? Murag lisod kay na buhaton. Nang masukod kung kita mitubo or mingon ta ni-increase ang ato ang pagtuo. How? Kay bisan og naglisod ta, makapasalamat gyapon ta sa Ginoo. Kay doon na ba tay tendency nga kung naatas kalisod, kapait sa kinabuhi, magmahay ta sa Ginoo. Posible mawad ang tagana sa kinabuhi, munang uban ang uban madala sa depression, ang uban madala sa masubraan pag yun nga kabugaton, ang uban maghikog, di ba? Muna nga, again, akong punto, dili untana dili untana mag-agad ang atong pagtuo sa dagan sa atong kinabuhi. Nga kung maayo ang dagan, dako kay tag pagtuo. Pag dili maayo ang dagan sa atong kinabuhi, mugamay. The more hinuon nga mulig-on, umudako atong pagtuo kay nganuman, if we are humble enough, nga dili na to kaya mo atubang sa mga pagsulay sa kinabuhi nga kita lang, then, ato isalig sa Ginoo. Lord, tabangi ko. Lord, dili na ko kaya. Dili na ko kaya kung wala ka. That's humility. Just like the apostles, they were humble enough to acknowledge na ang ilang pagtuo, jutay lang. Lord, dugangi ang among pagtuo. Lord, increase our faith. Second point, to nurture our faith is a personal act. No? It is our responsibility. Atong pamalandungan kining mag-ampo tas Ginoo. Ginoo, tabangi ko sa akong mga problema. Kung diha rataman, mura bitog makaingon ta nga, Lord, tabangi sa akong problema, ikaw na'y bahala. Basin og doon natin tendency nga, taas kaya itong expectation, unya siya ni musulbad sa itong problema, unya magtanga na lang ta, kana magpaabot ta nga masulbad. Sa hino, magpasayon, kana nga punto. No? If we have that tendency nga magpasayon, murag, mag-agad gyud ang resulta sa atong mag-agad ang atong pagtuo sa resulta. Kung matuman na atong gipangayo, nako akong ikaw gyud Lord ang akong Ginoo. Pero kung di matuman, di na ta mo palayo na taniya mo nay resulta posible nga mahitabo. My point is, it is our personal responsibility to nurture our faith. Kung mag-ampo ta, Ginoo, tabangi ko sa akong problema, dili nato kalimtan nga doon natay atong part sa maong pagsulbad. Dili man pwede nga say manaog aron lang mosulbad sa atong problema or mayingon ta automatic ihatag niya ang ato ang gipangayo. Mura bitaw og ATM machine nga nanginahanglan tag cash, pag saksak nato sa card, automatic gawas sa yung kwarta. Dili man siguro ingon ana. Kung doon natay
pagtuo sa Ginoo ug nangayo ta siyang tabang, dili nato kalimtan ang ato ang buluhaton. Nga kung magampo ta, Ginoo tabangi ko sa akong problema, dili nato unta na kalimtan nga muingon, tudloi ko unsay angay nako buhaton. The right attitude when we ask something from God. Gusto ba nato nga sayon atong madawat? O maingon ta, buhaton nako ang kabahinan. Ambot kong nakasunod mo sa akong punto, kung naatay ato ba nga problema, nangayo tagtabang sa Ginoo, dili nato nga murag siya nay bahala sa tanan nga murag bitaw mag-ingkod na lang ta, magtanga. Yes, musalig ta niya, pero di nato kalimtan ang atong part. Munang ang right prayer, maingon ta, Lord, tabangi ko sa akong problema. Tudloi ko, giyahi ko, unsay angay nako buhaton. So kanang linya, unsay angay nako buhaton. Pasabot, I have my part. Buhaton nako ang akong part. Ikaw na'y bahala, paggiya nako. Kaya ko pananglitan ng problema tag kwarta. Ay king na, maghulatang ni mutungang ang kwarta. Majiko na diha. Kung nagproblema tag kwarta, unya na santop sa tungunahuna, sulayi duol si kuan. Mao na to'y tabang sa Ginoo na to, gigiyahan na ta. Unya kung magtinapulan ta, masulbad ba atong problema sa kwarta? Kung pananglitan na ina-ospital, unya kinahanglan kag pangbayad, Lord, dako kay kong pagtuon ni mo, Lord, tabangi ko. Kung nagingon bitaw, lihok tao kay tabangan ko ikaw. Ang nakapait man gud nato, kung natin pangayoon sa Ginoo, nya taas kayo atong expectation nga tabangan ta niya, unya wala nato buhata ang atong kabahinan, mahihubos ta. Magmahay ta. Grabe po nimo, Lord, wa man ko nimo tabangi. Kasi tubagon tas Ginoo, samtang nagbitay sa cross, say gusto nimo manaog ko diri sa cross para may mosolba sa imong problema. Mabitaw na nga, lihok tao, kay tabangan ko ikaw. Ginoo tabangi ko sa akong problema. Tudloi ko, unsay angay nako buhaton. Pasabot, I acknowledge nga, tungod sa problema, di ko kapamenser og tarong. Tungod sa problema, gubot akong nahuna. Mo na nga, tabangi ko, Ginoo. Ligon ako. Kay kasurindero nako. Maunay gitawag accountability. To nurture our faith is a personal act. Aron mo lambo og motubo ang atong pagtuo, kita pod dunay kabahinan ni ini. Yes, magampo ta, kumingon ta, Ginoo tabangi ko, unya wa tay buhaton. Way mahitabo. Sama na sa usa ka istorya, no? Kani ako nabasahan nga istorya during sa baha sa Manila katong bagyong Undoy unsa to nga year, no? 2010 man siguro to, no? Or 11. Unsay nahitabo? Istorya lang to, no, pamalandong, dili gyud factual. Samtang kuno ning paspas og saka ang tubig. Dunay usa ka pastor nga grabe ang pagtuo sa Ginoo. So nang labay ang taga-barangay nga mga kwan, bakwit na mo kay delikado. Unsay ko na, okay lang. Nagsalig siya kay two-story ang balay, di ko pasagdas Ginoo. After 1 hour, nilabay na pod ang lain nga kwan, nag-speedboat na kay taas-taas ang tubig. Unya naana sila sa second floor. Ayaw kabalaka. Di mi pasagdas Ginoo. Pila pinilabay nga mga oras, tuwa na sila sa atop. Doon na helicopter. Nga naa, ali na mo. Ay kabalaka, kay di mi pasagdas Ginoo. Pila restoryan, namatay. Ug nanukman sa Ginoo, Lord, dako kayong pagtuo nako nimo, Lord. Wa jud ko nimo tabangi. Sa isultis Ginoo, unsa man da itong taga-barangay, ipadala to nako, kato nag-speedboat, ipadala to nako,
gipahelikopteran pa gyud ka. Kasi gusto nimo ako'y manaog. Diba? Nalingaw ko atong mga istoryahan nga gisulat, pero speak so much sa ato ang kinaiya. Magpasayon. Munang sa mua sa seminaryo, ang tawag na mo ana, no, kapwa, dawat limpyo. Munang gitawag og limpyado. Bantayan na ng taong limpyado, mudawat na naglimpyo. Di mo hago. Di kita mo grow, ana. Sama sa ka estudyante, kung may mga estudyante nga nakaroon din, naglisod sa exam. Lord, tabangi taong ko sa akong exam. May nga Ginoo, tuon. Ugma sa exam, ang imong hunahuna, magmalinawon ka, mo na akong tabang nimo, magmalinawon ka, madumduman nimo ang imuhang gitun-an. Kunya kung ang estudyante magtanga, no, magpahayahay, Lord, tabangi ko sa akong sa akong exam. Unya, di magtuon. Maayo ba resulta sa exam? Dili. Kadili pwede nga magpahayahay rata. We have to do our part. Kung gusto ta nga mutubo bulambo sa atong pagtuod, just like the apostles, Lord, increase our faith. Then, we have to do our part. Aron ta, mutubo og bulambo. Di man na mulambo ang atong pagtuo nga magpahayahay rata. Di man na masukod kung maksulbad ni mo ang problema, o ningon ta, suswag yun ko pasagdis Ginoo. Nagpadala yun sa speedboat. Nagpadala yun sa helicopter. Kinsa man na nga mga tao, katuning tabang nato. Di ba, we acknowledge, no, sa kaayos Ginoo? Tanawar ko ng mga tao nga bisan tuod ka ng pananglitan, nasunugan. Di hagin matusukod nimo kung doon ay pagtuos Ginoo. Kay kung nasunugan, o niya, gaabing bagotbot, lagot kaayo, i-blame niya ang hinungdan sa sunog, o i-blame niya, dugay ni abot ang bumbero. Pilay mga akol ka na bitong pahungos, kapak gibati, pasabot na, wag ipagtuo. Pero what if nasunugan ka, unya, unsay mo gawas yung baba, pasalamat na lang ko sa Ginoo, way namatay. Pasalamat na lang ko sa Ginoo, nga, ang amurang balay mo nasunog, wala na nadamay para, no? Wala ningon nga nalipay siya nga nasunugan, dili na mo'y point. Nga taliwala sa kalisod, nasunugan o nay problema, nakita pag yun niya ang Ginoo. I-acknowledge pag yun niya ang kaayos Ginoo, mao nay tinuod nga dunay pagtuo. Nga kung nagatubang ta problema o diha taliwala sa mga problema, atong na-acknowledge ang kaayos sa Ginoo, it is faith. Pagtuo na. Labi na mingon, sus, naganto. Dugay na kaya kong nagproblema aning akong giatubang. Labi na kung kita anak, atong ginikanan masakiton, dabi ang maintenance, tambal, sudguwa sa ospital. Taliwala sa mong kalisod, nabukatan ka, pero ningon, pasalamat na lang ko sa Ginoo, na ay mga tao nga laluoy na ako, wala ko pasagdi. That is faith. Pero kung kita sigig bagulbol, di nato maka-acknowledge ang kaayo sa Ginoo, pasabot. Basin, nag-anam na kaubos, nagkakunhod ang ato ang pagtuo. Pana mga igsuon sa atong pagpadayon ng Santos nga misa, bisan maman og nag-antos sa karon, kung kita doon ay pagtuo, ug mga moyo tas Ginoo, Ginoo tabangi ko, nga dili ko mawad-an sa pagtuo, makita nato ang kaayo sa Ginoo. Labi na, mayon ta, pasalamat ko sa Ginoo, buhi pa ko karon, hangtod karon. Kung kita nag-anto sa sakit, mayon ta, grabe ang atong gibati nga sakit. Kung pananglitan, cancer, ningon ang Ginoo, tulo na lang kabuwan ang imuhang kinabuhi. Uy, Lord, thank you Lord, niabot na ko 4 kabuwan, niabot na ko 5 kabuwan, dako na kayo ni nga bonus. Siguro ang tao nga walay pagtuo, moingon, mo criticize nimo, pasalamat ka sa Ginoo nga nag-antos ka. Siguro question na nila ang ato ang pagtuo. Pero kung kita na'y pagtuo, bisag unsa kagamay, makita nato ang kaayo sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Munang daghan kay tay mga angay pasalamatan sa Ginoo. Kay ang tao nga dunay pagtuo, panahon sa kalisod,
the more siya nga magpasalamat. Ngawa siya pasagdi sa Ginoo. Kung kita grateful sa kaayo sa Ginoo, labi nagmaayo ang dagan sa atong kinabuhi, diha gyud matsukod ang atong pagtuo nga kung naatay trials, naay problema, naay kalisod, kapain sa kinabuhi, makapasalamat yapon ta sa iyaha. Ug maunay tinuod nga pagtuo nga atong gihuptan. Mga igsuon sa atong pagpadayon ni Santos nga misa, ihalad nato sa Ginoo ang atong mga problema, mga giatubang nga mga kalisod. O hinaot tabangan ta niya nga makahimo sa maayo nga mga desisyon, tabangan ta niya nga magiyahan sa unsay angay nga buhaton. O hinaot untana, tabangan ta niya nga mulambo, mutubo ang atong pagtuo. Hinaot pa unta. Please all stand.